morning mga kapaglaom. And karon atong hisgutan ining adlaw mao ang atong morning devotional nga naguluhan uban sa mga pulong ug mga binuhatan nga sama kang Kristo. Ug ang atong teksto nga makita sa Mateo kapitulo 12 bersikulo 37 nga nag-ingon, kay pinaagi sa imong mga pulong pagamatarungon ikaw ug pinaagi sa imong mga pulong pagahukman ka sa silot. Sa dihang imong himuon ang gituga kanimo nga buluhaton uban sa walay panagbingkil o pagsaway sa uban, ang usa ka kagawasan, usa ka kahayag o usa ka gahom ang makauban niini nga maoy maghatag og kinaiya og impluwensya ngadto sa institusyon o mga buhatan diin ikaw nagapanarbaho. Hinumdumi nga ikaw wala gayud sa bentaha sa dihang ikaw gisamukan ug naggadala sa lulan sa pag-insakto sa matag kalag nga magaduol kanimo. Kung ikaw magpadala sa tentasyon, sa pagsaway sa uban, sa pagtudlo sa ilang mga sayop, sa pagguba sa ilang gibuhat, ikaw makasiguro nga ikaw mapakyas diha sa pagbuhat sa imong kabahin nga halangdon og maayo. Mao kini ang panahon diin ang matagtawo nga anaa sa katungdanan ug ang matag membro sa iglesia magadala sa matagbahin sa iyang buhat diha sa duol nga pagkauyon uban sa mga pagtudlo diha sa pulong sa Dios. Uban sa walay hunong nga pagka mabinantayon, pinaagi sa kinasing-kasing nga pag-ampo, pinaagi sa mga pulong ug mga binuhatan nga sama kang Kristo. Kita magpakita ngadto sa kalibutan kung unsa ang gihandom sa Dios nga ipakita sa iyang iglesia. Si Kristo mipaubos sa iyang kaugalingon diha sa pagbarog ingon naguna sa katawhan aron sa pag-atubang sa mga tentasyon ug sa paglahutay sa mga pagsulay nga kinahanglan atubangon og ilahutay sa katawhan, angay siyang makahibalo kung unsa ang mahigawman sa katawhan gikan sa nahulog nga kaaway. Aron siya makahibalo kung unsaon sa pagtabang niadto mga katintal. Ug si Kristo nahimong atong maghuhukom. Ang amahan dili mao ang maghuhukom, ang mga manulunda dili maghuhukom. Siya mismo kinsa nagpakatawo og dinhi niining kalibutan, nagkinabuhi og usa ka himpit nga kinabuhi. Mao ang magahukom kanato. Siya lamang ang atong maghuhukom. Walay bisan kinsa kaninyo ang gitudlo nga maoy maghukom sa uban. Mao kini ang inyong mabuhat, ang pagdisiplina sa inyong mga kaugalingon. Adunay kitay kinaiya nga angay padayon, apan mao kini ang kinaiya ni Kristo. Hinaot nga ang Ginoo magatabang kanato mga kapaglaom, aron kita makahimo sa pagdumili sa atong kaugalingon ug matawo pag-usab. Aron si Kristo makahimo sa pagpuyo dinhi kanato. Usa ka buhi aktibo nga prinsipyo, usa ka gahom nga maoy magatabang kanato nga magpabiling balaan. Mag-ampot ta mga kapaglaom. Amahan nga balaan Dios sa kalangitan, tag-iya sa langit ug sa iyo. Ginoo, kami nagaampo nga mudawat kanamo ang balaang espiritu kanamo Ginoo despite sa mga kahugaw sa mga sala. Akong ginaampo ang balaang espiritu maga-accept kanamo ug kami magadawat sa balaang espiritu Ginoo. Ubanay kami sa mga desisyon sa mga kinabuhi nga wala mi nasayod. Ubanay mi Ginoo ug akong ginaampo ang amuang kasalanan nga ikaw magpasaylo kanamo Ginoo. Wala mi mahimo kung wala ikaw. Salamat Ginoo sa paggugma kanamo. Salamat Ginoo sa pag-uban kanamo. Salamat sa nindot nga adlaw nga gihatag kanamo Ginoo. Pasalo kami sa mga sala sa pangalan ni Jesus sa butong luwas. Amen.